So niya ako karon din sa Tagbayagan. Nagkandak og commodity mapping sa rice. So medyo init na pero laban Japan. So far tulo pa lang ka farmer ang akong na accommodate. Murag dako-dako pa ni nga bugnoonon kay ang tibuok Tagbayagan rice area man. Apil na po na ako ang corn para isa ra kaagian basta na ay tag-iya. So ang update, nagsukod pa mi karon sa area ni Ricky nga akog ang atong local farmer technician. Niya kami sa iyahang basakan nga bag-o pa lang tanom. Pagkanindot sa area, hapsay, walay saba, lami kay paminahon pag nakakadinhi sa bukid. Linaw kayo ang palibot, mga tingogs langgam ra imong madungog, bugnaw nga hangin, nindot jud, nindot. Muni ang kinabuhi sa usa ka agricultural extension worker nga diin nailhan sa tanan nga mga technician. So kalinaw kay sa palibot. Tara si Ricky nagbaktas, iyang gilibot ang iyang area para makuha na to ang exact nga size sa iyang basakan. Og kani nga basakan area 1 pa niya, no? Wala pa ta sa iyang area to. Murag dako-dako jud nato ning bugnoonon. So sa tulo pa lang ka farmer, murag gihangak nako. Nindot, hapsay, peaceful. Kanang magtanaw pa lang ka sa green nga palibot, murag makalimot na ka sa imong mga problema. So ano yan na si Ricky, dol na siya sa atong area. So maupod na ang ginatawag nila oil palm. So kung uban nga wala na kay balo kung unsa ang oil palm, muna siya ang ginakuhaan sa atong ginatawag og palm oil. Nga diin maoy gipanghalo halo sa tanan nga mga pagkaon o unsa nga mga produkto. So dinhi sa Agusan del Sur, particular dinhi sa Rosario, aduna tay dako-dako nga luna nga gitamnan sa mga palm oil or oil palm. So dinhi sa Agusan del Sur pod naa dinhi ang ginatawag nato kuri nga planta nga diin naga purify sa oil nga produce sa palm oil palm. So thank you ug maayong buntag Tagbayagan.